And let's say, Pete Senior, Happy Fiesta, Sr.Santo Nino. Name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you, Sr.Santo Nino, sa pag-iguban mo sa among pamilya. Salamat sa mga grasya nga among natawat kanunay matag adlaw. Sa kabaskog sa lawas Ginoo ug panalangin kini ako mga pag-umangkon kapalintihan nga ni dinhi mga bisita nga gigambit sa among preparasyon. Agigpasalamat kanimo. Pray. Bless us, O Lord, and this day gift is about to receive from your bounty. Through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Happy Fiesta, Pinchinya! Tayo. Ano ko na? Kita dugay na kani balita ba? Oh, dugay na. At orang Ito sa itin. minora ko na. Minaw na mo sa mananoy nga tingog ka? Di ba? Minaw na. Ano ka sa ito? Oh, ano na. Ya ko. Chicken. Iraw nalit man. Di. Yan ang lechon ko wali. Orang nahalhang. Hang. Kamal binik kay ube. Si Uji. Lili. Nay, unod di mo na yun. Diyan ako. Ano kay mo ka mo?
sila. This is our channel guys. Wala na mga